Usa sa mga dako kayong lantugi og nahimong grabeng away gumikan kay ang isig ka partido nag-iyahay og presentar og mga dokumento isip ebidensya nila nga sila maoy tag-iya sa yuta. Ang usa ka partido ni kaway-kaway siyang titulo nga nagtimaan nga siya na maoy tag-iya sa yuta ug iyang gibuli kadtong gustong mabawi siyang yuta gumikan sa titulo diin napatik na ang pangan sa nangangkon sa yuta. Pangutana, pwede pa ba nimong bawion ang imong kaugalingon nga yuta bisan og dunay titulo ngadto sa laing tao? Pwede pa ba? Ningon ang ato ang balaod og pinasikad sa mga desisyon sa ato ang pinakataas nga hukmanan ang titulo giila kana nga indefeasible. Mao na ang unang tan-aw sa ato ang balaod. Ikaw nga dunay titulo sa yuta, ikaw mo'y unang giila sa atong balaod nga tag-iya sa yuta. Og kanang imong titulo ilhon ka na sa tibuok kalibutan nga bisan pa ang presidente sa Amerika ug ang atoang Santo Papa mutahod niya nang mao nga titulo tungod kay sa unang tan-aw sa balaod ikaw nga dunay titulo ikaw mo'y tag-iya sa yuta. Duna kay yuta, duna kay titulo, imo ka nang ipakita ang imong titulo, tahuron ka na sa mga tao nga ikaw di ay maitag-iya anang yutaa. Apan, dunay apan ha, wa magpasabot nga ang tinuod nga tag-iya sa yuta di na makabawi sa iyahang butang nga natituluhan na sa laing tao. Unsa may giingon sa mga linya sa mga desisyon sa tuang Korte Suprema. Tinuod, ang titulo, ebidensya sa pagpanag-iyas yuta. Apan, wa magpasabot nga kay ebidensya ka na nga ikaw magtag-iyas yuta, hingpit ka ng ilhon nga imo na ug wa nay katungod ang tinuod nga tag-iya sa pagbawi ni anang mao nga butang. Kung ang pagkuha sa titulo namugna pinaagi sa pagpanglimbong niingon ang ato ang Supreme Court bisan na pa kay titulo di kailhon nga tag-iya anang yutaa. Ningon ang Supreme Court, ang titulo dili mahimong instrumento aron tabunan ang imong gihimo nga pagpanglimbong ug aron hikawan ang tinuod nga tag-iya sa yuta. Sa gikainguna, ug duna gani pagpanlimbong, may chance pa ang tinuod nga tag-iya sa yuta aron bawion ang mao nga butang gikan sa tao nga nakapatitulo niini apan natural. Sa aktual na nga mga kaso nga tuskurte, imo gayod kanang pamatud-an nga ang titulo nakuha sa pagpanlimbong. Kay og agrabyado ka, unya di mo magkasinabot nga kamo lang, magkaso man gyud kamo nga tuskurte. Igabot nga tuskurte, kadtong ni claim nga maoy tinuod nga tag-iya mo presentar man og ebidensya. Kinahanglan ihanay mo presentar og mga ebidensya nga dunay limbong sa pagkuha ni anang maong titulo. Panalitan ang
kadtong original nga tagyas yuta gitiunan og pusil aron makapirma sa deed of absolute sale. Nay common kayo ay nga away ngadtos mga hukmanan ang pirma sa tinuod nga tag-iya gipiki. Busa kinahanglan ka ng pamatud-an ngadtos korte nga gipiki ang pirma sa original nga tag-iya aron ang nagkupot sa titulo makuhaan sa iyang katungod pag angkon sa maong yuta. Pero ang akong tambag ninyo, ug inyo ganing i-question ang titulo, labing maayo gikan sa pagtatak sa titulo ngadto sa pangan sa laing tao or gikan sa pag-isyo sa titulo, dili ninyo palapason ang 10 katuig. Mao ginay mas labing mahinungdanon. Ngano? Atong i-apply ang atoang new civil code kadtong tao in good faith, buoti pasabot wa kahibaw nga dunay lain tag-iyas yuta, unya ni palit sa yuta ug iyahang napatituluhan, makwestiyon ang iyang pagpanag-iya sud sa 10 katuig. Kutob sa mahimo sud sa 10 katuig gikan na issue ang inyong gi-question nga titulo, mo file na kamo og kaso ngadto sa korte. Og dili po ninyo palapason ang 30 katuig aron di mo ilhon sa balaod nga natug sa inyuhang katungod. Akong balikon, bisan ang tao nga nagtikad sa yuta duna na titulo, tinuod ang unang tan-aw sa balaod, ang titulo ebidensya nga siya tag-iyas yuta. Apan kon ang maong titulo iyahang nakuha pinagi sa pagpanlimbong, ang tinuod nga tag-iya sa yuta duna paghihapoy katungod aron bawion ang mao nga butang.